Hi mga ka-UCnian Freedom Board, welcome back again dari sa tong YouTube channel. O karon, another confession asad ang atong basahon. Pero before ana, ay kalimot sa pag-subscribe sa tong YouTube channel o pag-tuplok sa notification bell. O karon mga ka-UCnian Freedom Board, ladies and boys, ako si Bay Gamay. O ako nang basahon ang confession karon. Hi bye. Og sa tanang mga naminaw karon. I was so devastated when Alan cheated and broke up with me. I went to a bar og nagwalwal og mayo. That night was the first time I got so drunk. Then I nibira na ako, mao na ako nahinumduman, and I passed out. Nakamatar ko nga naan ako sa usa ka kwarto. Wala ako kasabot sa kong gibati. Desperada na kay ko ato dyan. We had a short conversation nga wa ko kahinumdum unsa. And then the next thing I knew is that he's kissing me. And then bam, we just had sex. Pagka morning ato, dito na ni sink in ang tanang tears starts to build up in my eyes. Nahitabo ang di angay mahitabo. Grabe yun na akong pagmahay ato mga panahuna. Nasangko gyud hangtod langit. Nakita na ko kung bag sa may lamesa ug naka-decide ko nga muhawa atong kwartoha. But paggawas na ko sa kwarto, nakita ko lalaki nga galingkod sa sofa. Laki nga magsurok akong dugo sukad pa sa high school. Laki nga grabe jud kaayo ka chicks boy. Lalaki nga heavy ka palakero. And the one thing I'm referring to is Kyle, barkada sa kong kuya. By the way, mayong adlaw sa tanan niya. Dugay na kay kuganahan mo share sa kong story diri, pero kaniliging tapulanta mo type, mo nang karon pa dyan. Since I can't reveal my true name, panganlan lang na ako akong kaugalingon, og si Sam. Shortcut for 10 mga daliri kamay ata. Bitaw. Way uyab ang nagbasa. Joke. Ako i-share ninyo di ay akong love story. Nahitabo ni siya years ago na. But before that, tagaan sa tamo gamayng background sa akong life. Tulumi ka buok, og ako ang youngest and the only daughter. When I was 10, my mom died due to leukemia. And 6 years after, naminyo si daddy og lahi. Dili ka anak ang bago ni daddy mo ang iyahaming gitreat nga tinood niya ng anak. We were so lucky kay she was very nice. Though lahi ra jud si mom og love, pero gipangga pud ming mamita. Few days after I graduated in college, iatake akong daddy og namatay pud siya. Moto nga nagkabuwag-buwag misa ko mga igsuon, kay iyahay naman sila og work samtang ako nangita pa. Danda rin na jud magsugod ang unod sa akong confession. Nagkakami ni Allen pag third year high school na ako. Dili pod lalim ang nagian ni Allen nga pagsuway, usa pa mi nagkauyaboy. Giyasasan jud og maayo sa akong pamilya pa. Moto nga miabot ang mong relasyon og 6 years. Our relationship was almost perfect for me. I thought simbahan among ending, but then it turned out sukwahi sa akong expectation. It was his birthday and I decided to surprise him. Niadto ko sa iyahang trabahoan og nangutana kung asa si Alan. But one of his office mates ni Ana nga, "Hala ma'am, wala raba ni overtime si Sir Allen kay mag-date daw sila sa iyang uyab." I don't know kung nakailabas siya na ako nga uyab kong Allen or basig bag-o siya sa ilahang gitrabahuan. Nahugno akong kalibutan ato. Kiniana siya nga mag-overtime daw siya. The day before his birthday, we had an argument about Janine kay daghan naman kayo rumors about nila.
I confronted him but he got angry kay lagi daw mas motuo pa ko sa uban kaysa niya. Bisag ako argani siya nga gi-confront. Niya mao na to nga nag-away na noon mi. Samtang ko gapaabot og sakyanan, nakita na ko iyang amigo og didto na ako na-confirm nga naagid siya ilain. Si Janine. Si Janine nga amiga ra daw niya. Si Janine nga di daw nako dapat silosan. Sakita naman lang yod sa dughanoy. Iya ko nga gibuang. I called him og iyang gitubag. I asked him kung asa siya and he told me nga nag-overtime lagi daw siya. Double kill. I told him nga nako siyang workplace and there I started crying. He told me to stay kay mag-istorya daw me, then he hung up. Minutes later, nabot siya. He asked for forgiveness og iyahang gi-istorya sa kuang tinuod. Sumoto nga gipapili nako siya. And he chose her. Mayon si Allen. Sorry kayo nga na makakunimo Sam. Nangitar kog timing para isulti ni Montinood. You're almost perfect. Believe me, you've been so good to me for the past 6 years. Please don't blame yourself. It's just that nga mas happy ko ni Janine karon. Please let me go, Sam. Someday makakita arasad kag laki nga para imuha dyan. Ako siyang gitubag. That's BS. Wow, Allen ha. 6 years. 6 years na tabi. Sa imong tanaw, inana lang kadali ang tanan. Len, please stay. Let's fix this. Pagsuwayara ni nato. I can give you another chance. Just please stay. Kaya na kong tumbasan ang love ni Janine ni mo. Ipaubosan na ako ang pagkababayan ni Ngapay. Grabe na na akong hinilak o hinangyo niya dyan. Pero may tubag si Allen sa kuha. I'm so sorry, Sam. Wala na kay choice. Bunti si Janine. Huwag ako ang papa. Then, savage. Nidagan ko og niparag taxi. I heard Allen call me but I did not mind him anymore. Gilamon ko sa panghitabo. Pain blinded me. Pagmotong ni adto ko sa bar, niya nahitabo ang tanan nga di angay unta mahitabo. Sumao na to. Pagkakita na kong Kyle, wa ko kasabot sa akong gibati. Lisuda kaayo i-sink in sa tanang nahitabo. Gibawagan ko sa kuyab, and I just lost my virginity to a man whom I don't love. Yes, virgin pa ko ato nga time. Allen and I never had sex. Kay ganahan dyan unta ko nga mauna akong gift sa akong husband. And siguro that's what Allen needs nga wala niya nakuha na ko, for he knows my principle. Mong nakaana ko nga, wala na dyan. Wala na dyan ayo akong kinabuhi. Mustorya punta kong Kyle, pero I left. Niuli ko sa mua nga wao kasabot unsay gibate. Kibaw mo unsay nasulod sa kong utok. Magbigti dyan. Amawa kayo pero wala na nilamon na akong sama ng loob. Naglutaw-lutaw na dyan akong brain cells, then suddenly my phone rang. Natauhan ko ato nag-expect na si Allen. Sumotong akong gitubag o sa dihang lahi man diay. Mayon siya nga please mag-storya ta. Muanha ako sa inyo ha o panindigan di ka. Tubag ko nga Kyle, wa natay angay istoryahan. Besides nga nugod taong imo kong panindigan nga di man ko mabuntis kay kausara man sa to. Ayaw na lang istorya ni kuya nga naay nahitabo nato.
mauna lang na akong ihangyo. Sumoto nga gipalong dayon ako. Wala ko gibuhat whole morning kundi nagsigigtan-aw sa kesame hangtod nakatog na lang ko. Nakamata ko nga dapit hapon na. Ug paglingi na ako sa study table, nakit-an ako si Kyle nga nagtuko niya himbing kayo anto. Niya na siyang kilid ang sako sa ivory, nga ambot unsay sulod niya iyahang gihigtan. Nakuyawan ko kay murag na ay nausab sa kong kwarto. Wala na mo mga picture ni Allen. Ang teddy bear o gubang mga pillow nga gihatag ni Allen kay wala na saan. Akong gicheck akong cellphone o ang wallpaper na kay picture na sa akong family. Gihilabdan dyan niya akong mga gamit. Wala ko kagwanta, gipukaw na ako si Kyle. Ako siyang giingnan. Nganong nakakani? Yun sa nimo pagsulod. Imuha pa dyan niya gihilabdan akong mga gamit. Bagaa dyan ni Mugnaong no. Ibalik tanan ni mong gihilabdan. Humitubag si Kyle. Unsa sa tanan? Na ako dere kay ni ana ko nga manhi ko. Ikaduha na kasulod ko kay wala nimo gilak imo ang pultahan. Danghag jud ka permino. Unsaon na lang og naay daw tang tawo nga ni anhi simba ko. Patay na kadaan. Tulog mantika rabakay ka. Og naay mga butang sam nga dili na mabalik pa. Tubag ko. Busit jud ka no. Ikaw ba to ang daw tang tawo ni anhi karon? Hawa na direbe kay di ko ganahan mga tubang sa tao karon. Itubag si Kyle. Sam, sorry. Sorry jud kayo sa kong nabuhat. I'm so sorry I didn't know nga you're still. Wala na ko siya gipahumanog ako siyang gignan. Aha ka Kyle, mura sa gagdi ganahan. Maobian na imong ampay. Kalimti na nga naay nahitabo na to og labaw sa tanan. Ayaw jud ipanabi sa uban, especially sa kong kuya, kay patay jud ka na ako. Just act like nothing happened. Okay na ta. Uli na dito niya ibili na imuhang gipanghilabtan na. Ako naging siyang gitokmod pa doong gawas, guys. Kinisurok na sad akong BP. Pagkaugma dayon ato, nakadeside ko nga moadto sa Mindanao og dito na mo settle down kuyog si mamita. My kuyas asked me kung anong sudden ko no kaayo, then I told them nga nag-change of plans ko. Nag-ilis kong SIM card nga gipang-delete na ko tanang pictures na mo ni Allen. 2 weeks after ato nakasaludan kong work sa munisipyo, kay lakas man kaayo sa mamita dato. Every time makita kong butang nga makapahinumdom na ko ni Allen, maghilak-hilak dayon inyong lola mga besh. Pilakadlaw ang nanglabay nakafil ko og something nga wala jud ko kasabot og naunsa ko. Ako ra to nga gipasagdan kay basig bunga ra siya sa stress nako sa mga nanglabay nga adlaw. And then one morning while nagprepare si mamita og breakfast, murag habuaon jud akong tiyan sa baho sa isda. Nagsigi kog suka ato jud. Di man ko hilig anang Korean sa una but suddenly pagkita na kong liminho, mura naman kog mabuang niya eh. Poster here, poster there, poster everywhere. Then one time, giduol ko ni mamita og yatagag paper bag sa Rose Pharmacy. Akong gipangutanag unsa pero ana siya nga ablihan daw na ako. Kibaw mo gunsa? Pregnancy test mga bayan. Pregnancy test. Feel daw niya nga buntis ko. I was so nervous nga basig tinuod. Nagsigi gikog ampo nga dili lang unta. Dili lang gyud unta. Sa kong gigamit. And then bam. 2 red lines are slowly showing up. Positive. I was so naive not to notice the signs. Buntis ko og si Kyle ang papaning. Sumoto, nga paggawas na ako sa CR, wala ako kay bawo unsa akong gibati. Mamita didn't wait for me to hand her the pity. Kikuha niya dayon. Gipangutan ako niya og unsay nahitabo og kung kinsa ang papa. Gi-explain ako niya tanan.
Thankfully, she understood and assured me nga atimanon ko niya huwag akong anak. Swerte kay Minia nga bisag dili Minia kadugo, giisip Minia nga tinuod nga anak. Ako siyang gihangyo nga dili lang sa istorya nilang kuya, and she agreed to it. Then fast forward, niabot ang time nga giistoryahan ako si Kuya M, ang among kinamagulangan, via Skype, kay naaman siya sa Manila, kaubanihang pamilya. Ako siyang giistoryahan tanan, except sa kung kinsa ang papa sa bata. Anak ko niya nga wala ko kaila. I thought iha kong kasabaan, but then he just cried og ana siya nga dili daw na ko i-abort ang bata. Panindigan na lang daw na ako. Weeks ra pod after akong gistoryahan pod na ako si Kuya L with the same flow sa akong gistorya sa akong kamagwangan. Moni nga kuya na ako ang barkada ni Kyle pagka high school hangtod nga nag-college. I told him nga itago akong pagkabuntis kay di ko ganahan na idaghang makipaw. Samot na si Kyle kay di manjud ko ganahan niya. Gikasabaan jud kong Kuya L. Gidawat na ako tanan niyang kasaba pero in the end, nadawat raman niyang tanan. My life in Mindanao went well. Though sige kog suka, og daghan kay kog mga gipangalaan during my early months of pregnancy, pero laban ra. Gipaon lang pod ko ni mamita og trabaho og nagplano ko ato nga mo abroad ig panganak na ako. I am 6 months pregnant kani decide akong Kuya L nga magpakasal siya. Ilang wedding kay dinalian tungod sa mama ni girl nga na stage 4 cancer. Ako siyang giingnan nga dili lang kumadto. Samot na kay pagkakita na ako sa program ang gihang best man kay si Kyle. Pero nihangyo gid siyang maayo nga padtuon mi ni mamita og pakantahon ko niya. Di man kay kunindot og tingo guys. Sakto lang yod para mga tagak ang tiki kay mopakpak. Bitaw. Though at that time I was not ready nga mobalik og Cebu, but for the sake of kuya, kay love man, hala na lang. Pagpadulong palang gani na mo sa mua, dito ko nakaingon nga wala pa yuday ko naka-move on ni Allen. Kay every time makalabay ko og lugar that reminds me of him, mutulo akong luha. Wajud ka ba eh? Sumauto, nga pagkaugma na ato kasal na ni kuya. Nisayomi ni mamita para makalikay sa traffic kay adto manggod gi-held ilang wedding sa lugar ni Ate Girl. Pag-abot namo sa resort nga gistayhan nila, gikulbaan ko knowing nga 99.9% na si Kyle dari ug magkita mi. Wajud magpalibak ang puing. Mogyud say paglingi nako sa entrance, mausad gyoy pagsulod po ni Kyle. Kalahuson ko or dili ato nga time pero kay gisugat man mi sa anak ni Kuya M. Sumotong walay choice ang buntis. Pagsulod jud nako sa hotel room ni Kuya, nalipay ko kay arang-arang kay wala si Kyle. Kibati man og kaihion ang buntis, suniadto ko sa CR. Pero lack ang CR. Nangutan na kong kuya kung kinsay na sa sulod og sa dihang ni Kalit magablioy. Nya si Kyle Mandiay. Inahak. Kuyawa naman lang jud na ko nga mura ko nakai. Then mayon si Kyle. Nga oisam, ikaw manday na. Pinay smile dayon sa dragon. Mitabag ko, nga o, ako bitaw ni. Excuse me sa kadali, pwede ako na say mag-CR. Wala jud ko kabalo sa kong gibati ato. Sige pa jud og sikad akong anak, murag nakadetect guro nga naiyang amahan. Ako sa tawon nga gihikap-hikap og ingnan niya. Nak, sorry kaayo kung dili ti ka matagan og complete family. But I promise you nga ihatag nako tanang love that you deserve. Then fast forward, the wedding went well. Simply ray lang kasal, yet it was very elegant and full of love. Simple ra ilahang kasal, yet it was very elegant and full of love. Ato giheld ang reception sa resort. Gamay ra ni approach na ko og nangutana, but I know. I can see it in the eyes of the people who knew me, nga daghan kay sila questions, but because mamita was always beside me,
maong maikog ang uban. Maalas 9 ka pinaguro atong gibati ko o kakapoy, so I told mamita nga muadto na ko sa kwarto. Niya na siyang ihatid ko, but I told her not to kay di ko ganahan nga mabother siya siyahan ka istorya. Pagpadulong na ako dito, nasugutan ako si Kai. Ako raunta siyang labian, pero mingon siya, kinsay papa nasa. Sa kong nahuna, wow ha, fast talk with Tito Kailman. Limi ka ingnon nga, ikaw bisita ka. Gibinlan patsyot ko ni Mugbata. Sa kadaghang babae nga imong gihilabtan, usap patsyot ko sa imuhang gibinlan. Pero akong gipugnan ng akong kaugulingon. Ako siyang gingnan, pagumangko ni mamita. Then I gave him a fake smile. Ito bag si Kyle. Mau ba? Congrats. Dali arago di ay. Pila naman nakabuwan. Then mitubag ko, happy na masabin. Ikaw, kanusa ka magminyo? Ahaka. Leche. Nagmahay jud ko nganong nangutana ko niya ato. Mitubag siya. Magpari man ko sam. Bitaw. Wapa man ko'y nabitik o'y basin pohon. Kuao niya ka na kog singer ha? Wala kay bawog nga nung mura kog nasagitan diri, or maybe effect lang yun siguro to sa kong pagbuntis. Nga na ba sila mas sensitive daw? Sa ako siyang gitubag, nga pohon Kyle, maying lawas. Sige, matun ako. Nihigda ko og nag-remine sa gisulti ni Kyle. But I always taught myself to look for the beauty in it. To look for the beauty in the faces of the children and be grateful. Bitaw, back to the story. Pagkaugma ato, sayo kay ko nga nakamata, kagipo ko ko sa kong anakis. Sipat kay siya dyan. Nakadeside ko nga mugawas kay maglakaw-lakaw adto sa may dagat. Magsadihang gisugat man kong Kyle dayon oy. Nakuyawa na sa tao ng buntis. Salbahisa jud niya eh. Dimingon si Kyle nga kinahanglan ta magistorya sam. Tubag ko, nga no, kasayo man oy. Unsa man na kay importante ba? Then mitubag si Kyle, about anang imong gisaba. Dili ta dire kay nangatulog pa sila. I have no choice kay he drag me in a gentle way. Gipalingkod ko niya sa beach chair ug mao kini ang mga panghitabo. Mingon si Kyle, wala ko nakatulog sam. I'm very much bothered. You told me nga mo 7 months na imuntian. We did that thing 6 months ago. Ayaw ko ingna na sundan tog lain. Mitubag ko, kumaingon kog o, unsay mong buhaton? Mitubag si Kyle, nga ayaw kog bot-botisam. Ipangutanan ako imong kuya about ana gabi. Kay bawa ko unsay ang istorya, wala daw kakaila sa papaan ng imuhang anak. Niya tok sa bar, niya nahubog kapag ayaw og mauna. Sam, ayaw gyud itago nako akong anak, nabi ako'y katungod ana. Mitubag ko niya, Kyle, ang nahitabo nato aksidente ra to. Okay ra jud kay nako og dili ko nimo panagutan. Tubag si Kyle, ibutang talang aksidente sa, pero naay bata involved. Di ka malipay nga matagaan ni mong buo nga pamilya ang bata. Why not give it a try ka? Basinday mo work. Paningkamutan nako nga ma-work ta for the sake ni baby. Ako siyang gitubag. Nga Kyle, nakahinumdom pa ka atong ni Ana kasauna nga you won't settle for one girl kay they are just only pain in the asses. I know you mean it kay nakita na ko si muhang mga binuhatan. Dili ko ganahan mo sital og relationship nga dili tungod sa gugma Kyle. Sorry. Dili na ko kaya maningkamot nga ma-work ta for the sake sa bata. Umitubag si Kyle nga intaon sa mo eh. That was way back years ago. Sorry sa akong mga binuhatan sa una. Buang na kung buang sam, pero that one night changed the way I live. That night wala kay ko na hubo. Just tipsy. Gipugan akong kaugalingon sam. Pero you kissed me ug my walls went down. It was my first time to have sex with a virgin.
wala ko kabalo nga virgin pa day ka kay dugay good kaayo mo ni Alan. After you left, ay grabe kaayo akong konsensya. Ikaw ay babae nga gibati ko konsensya. I wanted to pursue you but you left. Huwag kahibaw ko nga off limits ka kay barkada mismo ang kuya. So I let you. Believe me or not, gusto ko magpari human ato sam. Nangiyawat ko nga mapasaylo ko nimo og sa Ginoo. Pero nay rason ang Ginoo nga nung iyahaning gibuhat ang tanan. Tagay kog chance sam. To prove you nga I'm worth it mahimong papa sa atong anak. Umitubag ko nga I thought naka-move on ako nga okay na ko. Pero sorry kayo. Si Allen pagihapon hangtod karon. Di pa na ko siya kayang ilisan. Huwag namalika si Kyle og miingon. Nga wala pagihapon ka nakamatasam. For the record, na nasay laing ka-fling si Allen karon. Mona'y lalaki nga imong ganahan. To tell you honestly, bisag atong uyab pa mong Allen, naa siya'y daghang kabika asam. Nagtuoroy ka nga anghel kayo si Allen. Gibutaan man jud kaniya no. Bahalag mo sugot ka or sa di, ino na ko imong kuya nga ako'y amahan sa imong gisabak. Wala na ko'y pake kung maglagot siya na ko or dili. Sa moto, nga he left me with no choice. Iyahang gistoryahan akong kuya. Wala ko sabot sa reaction ni kuya ato jud murag kasumbagon or dili. Mayo gani kay nayang asawa o gipugngan siya. Gikasab-an na sad ko nilang kuya. Pero sayo pan jud nako, mong akong gidawat. But then kay naan naman daw wala na sila'y mahimo pa. Sumoto nga giyatagan nako siya chance. Dili para manguyab na ko or unsa, but to do what he wants para sa bata. Nihangi o si Kyle nga mustay sa ko sa Cebu for 1 week. Gitambagan sa ko ni mamita o nagkahinuklog kog slight o maong nagpabilin ko. Dili pwede magpabilin si mamita kay unsa o nalang iyang trabaho dito po. Sulod sa isa kasimana, wala yun siya masipya to usa ka adlaw nga wala niya to sa mga. Magdala siya prutas, gatas, or unsa pa nandira. By the way, Kyle is a civil engineer diay. Alias, rintaw na akong gigamit ni Kyle ha. Ayaw intaw no patakag mention og mga Kyle dira. Bitaw, nagka-schoolmate mi ani niya sa usa ka public school dari dapit sa Cebu. First year ko niya, third year high school siya. Sa una pa lang, di jud na ako siya ba. Looks pa lang gani daan. Di mako ganahan og mga putiyon. Mas ganahan kong moreno. Nya murag iyang kalipay nga makita ko nga maglagot. Makahay blood kayo iyahang kaulitan nya sungugan kayo. Og magtaga na sila sa mua, sapa pa jud kayo. Mura jud og way laing tawo sa balayoy. Plus daghan pa jud kayo kuya. Nakaana ko ato ay nga, kawala gyud masira oy. One time ato gani nakadungog ko nga nag-istoryhanay silang kuya. Kung si Kyle, adong, maayuha lagi mo dala ni girl number 1. Grabe kayo, naka 3 rounds good me atong pagkamiaging adlaw. Mitubag si kuya, imo man sad good niyang giunhan dong. Ako ang tato si girl number 1. Ako niya ato diskartihan si girl number 2, kay murag humukon man sad to. A busted jud kayo sila eh. Ang beauty ni Kyle, dili intawon murag si Christian Grey ha. Layo ra kayo. Pero enough nga makadayig ang tao niya nga naadjud siya itsura. Ugusap po na sa kong gikalagutan. Iyahang gigamit ihang nawong para duwaan ng mga babae. Malipay jud ko sa una nga matubuan og buga si Kyle sa nawong eh. Ang buto ganong satisfying kayo. Natisok po sa kong utok nga gisulti sa kong igagaw nga. Bahalag di gwapo imong mauyab basta ikaw rasay prinsesa. Kaysa gwapo, unya daghan mo. Samok jud kayo kung kinabuhi katong naapa silang kuya pag high school, maong nalipay kay ko nga nawagtang sila sa kong pananaw pag third year na ko. Most of the time nga nag-uyab ming Allen, niya gipulihan ni daddy si mamog lahi. I didn't say nga mamita was not nice. Mayon kay siya. Pero lahi rajud ang tinuod nga ginikanan man.
Anyways, kani si Allen, gwapo siya para nako. Pero si mamita ang pangutanon, sakto ra daw nga ikasuroy sa merkado. Bad kayois. Lalahi manggod og mata ang tawo, maong bahala kayo siya. Moreno siya, bright kay siya, pinangga kay niya iyang family. That's what I think makes him handsome. Him cheating on me, well, I didn't see that coming. Na-blinded yud siguro ko niya. Lisod yud kaayo kalimtan ang first love oy. Sa relationship, dili yud assurance nga he or she will never leave you kung dugay na kayo. Suod na inyong pamilya or what? Kahibawo mo on sa'yo matter? Love, guys. Love. Kaya if you love somebody, bisag sa kadaghang reason nga mubiya ka niya, you will find only one reason to stay. Sa moto, nga mong 1 week na himog, 2 weeks niya nabtanog months. Mura ko atog na konsensya, kay feeling na ako burden kay ko, kay wala ko'y trabaho. Padalhan ra kong mamita og kwarta para bayad og kurente og banpa. Di man hinuon sad kay ko gastador kay Kyle provided me groceries. Sa nihinay guys, nausab akong perception niya. He was nice to me. No wonder nga nung barkada sila ni kuya. Naasad yun sila yung mga actions nga parehas. Then after a month kapin after sa kasal ni kuya, nahibawa na ako through Kyle nga kaslo na si Allen. He told me kung ganahan ba kuno ko muadto ana agreed. Dito gikasal si Allen sa Lapu-Lapu ug didto rami naglingkod sa park kilid sa simbahan. Among naabtan kay hapit na ang exchanging of vows. When they exchange their vows, so grabe sakita na malangyod sa kundughan. Nakana ko sa kong kagalingon nga, ako man unta nang naadiha karon oy. I know Kyle knew nga nasakitan ko og when I started crying, he told me nga moadto na mi. Inside his car, wala na jud nako napugngan akong emotion. I cried. I really, really cried hard. Ni parking siya sa Dublin og gihakong gigakos guys. I'm so very vulnerable at that time. Sa kadaghan niyang istorya ang ako radyo niya nahimduman, kiniana siya nga sometimes, heartbreak is a blessing from God. Kaya mao daw na way nga iyahakang isave from wrong people. Murag something in ana. A moment after ato, he kissed me. Dili kiss nga murag nagchula beses, but a soft kissed and he said, ayaw kabalaka Sam. Nara ko, I love you. Then during my last months of pregnancy, niana si Kyle niya kuyugon ko niya sa balay kay delikado ga ko rosa. Masa na isulti nilang kuya og mamita mong wala na lang sad kumi pala. Then one day ato, I can feel something I don't understand og unsa. Feeling na ko nga kaanako na ko. Wajud ko nasipya. On the 11th day of February, a healthy baby girl was born. I let him decide the first name of the baby kay ako sa second. I was thinking to name after him kaysa tinuod lang ihang second name kay pambabae man ko. After seeing my baby, nakaingon ko nga the pain was worth it. For the first time, I saw him cry. After me ma-discharge, we decided to stay at his house kay mas komportable daw dito, kay well-ventilated. He was a good father. I can see nga pinangga dyan niya si baby. Kaya nang muhilak ang bata ay kagabi'y mubangon dahil na siya niya mag-alikasa. Maloy na lang good ko kay Inogi kapoy po siya siyang trabaho, maumo insist ko nga ako na lang. As days pass, na-realize na lang na ako nga love na day na ako siya. So kad minamalhin siya ang balay, he never missed a day not saying I love you. Ipay doon katulog. Padulong paglakaw or bisag kanusa.
That was, I think, April nga na-response ko si Yahag, I love you. He was so shocked. He even made me repeat it 3 times and that was the first time nga we made love. Swerte. Wala ni mata si baby. Di man sadsaba si mami. Bitaw. On the month of August that year, we decided to celebrate my birthday in Camotes Island. Kaya according to my friend, wala man kunoy daghang tourist ani nga time. Naman si mamita sa mga adto, motong she insisted niya siya lang sa'y bantay ni baby, maong nakaikyas mi kadali. So dito siya ni propose na ako, maong that island is close to my heart yun. Ambot og maka-imagine ba mo sa situation, pero kay Lysio man na inyohang imagination, try to figure this out. Naami ato sa usa ka cave, if wa pa kumasayop, kay that was Tinobo Cave. Mingon si Kyle, love, nakoy na-discover nga bag-o nga technique sa swimming. Nako siyang gitubag. Oh, kabuang ni mo Kyle ni sugmat na sad. Tubag siya, hindi ka ganahan matanaw. Dolphin style rabani magmahay jud ka. Ako siyang gitubag, nga buang jud ko ay. Unsa man ang klasiha ay, dahil may katawa ko. Pero sige, ipakita daw na imong bag-o nga na-discover bi. May tubag siya, nga sige ha, iphi ko hangtod katulo. Nipalaya siya na ako guys, moto nga nag-ihapo din tawa ninyong tiya, magpagka 3, nilangoy siya si Lalong. Wala, yun ko kitag dolphin-dolphin atuoy, pero pag-abot niya sa akong tungod, niahon siya og niisi. Kagwapo sa akong pipi boy oy. Gwapo na karon. Then nag-amards-amards din siya gistorya og pinakalast kay he showed me a red box with a ring in it. Wala na ko nagpa-trilling-trilling pa mga baya. I said yes. We decided to get married on September 27. That was his birthday po. And pagka-October lang, God gave us another blessing. Ihatagan mi niyag bag-o nga family member. I am 2 months preggy, sharp shooter jud ang Kyle no. Bitaw, nag-control me for the past years kay we want to give our full love and attention to our baby ate. And a month after, she said nga she wished to have a sibling na. God grants her wish. We are so excited to see baby number 2 soon. For the past years, Kyle and I have been together. Makaingon ko nga he was really a good man, husband, ug father. Nasad siya'y mga flaws, but he is indeed one of a kind. I love him so much and I thank him for everything. I guess one wrong move is not the best and most suitable hashtag for this. So akong i-change sa blessing in disguise. To everyone, everything happens for a reason, guys. May mga reason nga dili pa ninyo ma-unlock dayon, but I know soon you will. Usahay you lost people because naapay mga tao nga worth feeling in their spot. Kumbaga, it is really God's way para maadto kaniya sa right person nga iyahang prepare para sa mga. Just be patient. And para sa mga teenagers dira, daghan gani ana nga my story was nice kay tungod lagi malawat pad or pocketbook. What I went through guys is not really good. I shed mga pila pa ka liters of tears tungod sa akong mga nagian. But as I said, everything happens for a reason. Liquor is not the solution if you have problem. Dili na siya makawalag problema. Makadungag pa noon sa problema usahay. May lang lagi og ang makapabuntis ninyo na stable nga trabaho og willing panindigan. Kung namoy problema mga bayat, let the problem itself. Bitaw. Just kneel down and pray to him.
Kay mo biya na tanantawa sa imuhang kiliran, but he will never leave you no matter what. So ato mga nai uyab diha, kung ganahan ka makabawo og true love na bayun na, just read and make 1 Corinthians chapter 13. If nai mong partner ana tanan, then it's indeed true love. This is Sam signing off. Og ladies and boys, dunga na sa tag-ingon. Sana all.